Kanihar makong hinuwat dali pati man gayas kang amigo nga si Bipalpak ay ingon siya nga ari may mag-abot kay na ako na may bakabuhaton nga makakwarta mi sa kanang trabaho kang iyang giingon trabaho baka na kontraksyon og unsa ka na kami baka mo engineer ano gaya ni mo si kanihar ako nagpaabot Ay, say, diskarte nito pangwarta ba? Kita ka ni baso. ano kadam kag baso mag-inom ta Ala na unsa? Ala diri ba? Gamito tutok panagsa ba? mo ba unsa man kuno ay pa agin mo be unsa may gamit ana Dali ini pangwarta magbarog ra ka, kakwarta na ka. nakabungot sa ukok abi na kog manarbaho ta ayo kanor di sa kwarta to nga baso ra man na Sakto kay gidakag shid. kakwarta ka na mo ba Iana ra na. Pak. Oh, no. unsa man pa ginatuan eh Ay sus pagkawa gyud diskarte nimo. Unsa ta gabi? Basta ko ba nga utukan kay ba? Day unsa man lagi Sulti ito pangwarta ron. Magpabuta-buta ra ka. Ato tadak pindahan. Mag-ana ra maluoy mo ana ba? Mo agi nga. Naam mo agi nga malumo og kasing-kasing muhog ra diri. tagaan gata Ay sus. Tagaan lagi sus. Ato suwayan. aw noon wa say kumo sa suway kay gaan ra sa nila Ang style anino kanang basta na itaw muuna ka kuno niya. Ako yung naghug. Para mo sila maluoy pud ba? May pa agi niya. Kita rin kung sabo ba? pilay abot to nga ta Tunga ta. oh sige sige Sige. Ay, sa pagbuta-buta kay kita pa man ka. Asam to bay? Ay sa ha. Ay sakto bay di ane lang ta. Agianan man ni padung merkado. nya unsay ko bato na ni Magbarog ra ka diha. to ay gata ni wa ko da sungkot Di ka po. hindi ka na timing nga Mabuta-buta kinahanglan imo acting mabuta gyud. kiyan na jud kaya magkakwarta ta Sige. Ay saan niya? Kumain mo agi ba? Kung makakita ka na mo agi, tawag ako kay mutago sa ko kay ako may mauna para ganahan po sila mong ba nga. oh sige ay ikaw may tawag na ko kay unsa na ko pagkakita nga ikaw ka Ay, sige. Tatago sa ko. sige ko dali aras pangwarta may kakaloy ang meron kay kapoy kay manarbaho kontraksyon ay init kayo yung kayo pasan sa usak-sak kong bas Tago ko dali kay basin ulit magkakwarta na yun. May lang magkabantay ko anong naay mo agi. kay mo parug diri wa pa maging agi nalitaw bay nalitaw bay agi bay Malo, Ay, kinuuya sa buto, Ratay mga gagming grasya ba ito ihatag? Sus, inuta. Maluoy mo sa buta. Kay pertinag yung lisora. Buta juday kanoy. Buta, yung taon Taga diin makanoy. Taga baryo akwa. Sus, Uyam sa taon ini mo isa. Ito ka nagadako ng lawas. Dato man tayo tutunaw na ko ihatag 5 pesos. Na dira ko ano ya. Oh, effective yung hug na. Pinya titiod, mudagan na. Hindi wow. Oh, Salamat, Ginoo. Kung muhatag manggali ka, ayaw ipadiktaan ng tawhana. Kaya ang imong gipadala nga 50, 20 na niabot sa ko, Ginoo. hindi siya 20 na kung ihatag. Salamat, barata. Bye, tira, bye. 20 na. Okay na ba? Okay na. Mudagan na. sige good daghan gani Litaw bay ito bay Emos mo sa buta, maluoy mo. Kay wala ko'y pananaw. Ikaw maluoy mo sa buta. Noy. Dong. Usap ka na eh. Nag-usap ka rin eh. Nagdadam ka ni baso nga. Usap ni. Naam ni sud. Ako aninggi. Ba, nga buhi dong kung kinsa tong malumong kasing-kasing. May unta o kaloyan ko. Kay di ako kakita. Buta ni kanoy. Kaluo sa taon no. Sus, gani na ka din eh. Usap ang kaurasan nagbarbarog din eh. Tiod na yun sa dugay dong. Kagabiya sa taon sa nangagi din no. Bay 5 pa yun tayo makita no. Sige lang, kinasing-kasing man yung gihatag. Uy, sa ano. Wapo. Dito unta ka sa merkado ni kay daghan era niyo kinila ko ano eh. man sa merkado nga gianan na. Kanala ko ano eh, kay- Ginoo. Kung muhatag manggali ka, ayaw ipaagi ning tawhana. Kaya ang imong gipadala nga 100, niabot sa kuha 50. Pagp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 
Sige lang, pag Ginoo. Usba lang yung taon nilang mga kartiyo, bay. Pintar ba yun? Effective bay, pero pintar naman. Okay na ba yung sakit? Bahid daw. Bahid. Bahid daw. Pre, pre. Tayo magaikan. Ito ko merkado, pre. Oh, nagkilo isda ba? Nya na ay magdagang mayang isda dito. Na may isda labas si pre. Eh ba? Kita ka tubutan dito, pre. Kaya to ba? Oh, nagyan ako karon pre kanang ako gitong gitagaan ganig kuan gani gitagaan ako 50 kana luoy ko ba. Nya sa istorya. Ingon to siya pre nga. Ginoo, kung hatag mong gani ka, ay lang iagi aning tawhana, kaya imong ipadanga sa gato, 50 ra na abot. Mao sa kuha pre. Ihatag ko niya og 20. Nya na siya pun Ginoo, og muhatag gani ka pinitan tanit ako kabuta ay paagi ang tawhana kay imong padag 50 ang naabot 20 ra. Mo pre ni ko ba ko matay ko mao sa ning buta. Bisag di siya kita pre, pero kamao siya mutagan kung pili atong gihom. Matay ko. Mo buta ka ta pre. Mura mag-i-scam ta ng mga nagdudas sa tao. Nagdudas ko, pre, mura buta yun, nadawag sungko, di sirap po dosa. Kumanto pa ba po kong merkado po? Eh, mutahan na sa kutag pilang kilong bugas ba? Kaya niingon man gud ka, muabot ako nung tag-10 ang kilong bugas niya. Napas mo nga na yung balik-balikon, pre. Ito, nagduda ko, pre, di buta, pre. Ang katurba ko 50, pre, para palit mo itong bugas. Nisunod ko itong usa ka tao, pre, hatag 5. Nga karon hatag ko 20. Inato kang istorya. Ato balik ko. Effective akong plano. Bahin ba ta? O bahin ta? Aha. O, imuhan ang babay. Kuha ni usa. No. Nga naman nga, badsingkur ni kuha niya imuwas kwenta, dapat to nga, dali. Ako may gina sa plano no. Unsa ang taong kabay. Hindi sabi alalim, magbubuta-buta, atang-atang ni kasada niya, mauwap. Dapat imuha ko nun yung badsingkur, kuha na sa kwenta. Ayaw kay. Ako ro'y gina sa plano. Kuha pa akong plano. Di ta kakwarta na unsa. Kapita sa utok mo. Gamit lagi na kong utok, pero dapat to nga, tangay mau may atong sabutan. Adi pwede lagi na unsa. 50 ako kay hayahir kay kag trabaho ka. Gabarog ra ka ana. Di lalim ang magbarog niya, babuta-buta, kung masakpan daw rin nga di tabuta di. Ako rin makulatan, ikaw di. Ay sis na unsa mato. Ina ato po na planuhan na unsa. Basta ang karon makakwarta ta o di ako 50. Duha na. Balik balik. Pabuta-buta balik pabuta. Babuta balik, may singkur rin nga kuha niya, imuwas kwenta, ikay pag babuta-buta, oh, sungkod, oh. Buta sa mong buta. Mo ni buta. Ay, butay. Di. Pauling buta ganina. Sir, Nabayin mo sila. Ikaw mo yung una ni hatag ni ha. sir di ko kita sir. Buta nga iska.